makatugi sa kadaghanan sa mga babayi, mga bulak nga lahi-lahi klase, ilang gikaan ug ilang ipang display. Bulak nga pitunya gipanggitay nila, bulak nga kumintang gihang ug gikaan, daghan pang bulak ug mga tanaman, ilang gi-display ug sa balay gidayan-dayan. Amo nga silingan nga adunahan, swerte nga kawayan ang ilang tanaman, gipatubo nila sa tunga sa kananan, muda ni daw kini ug mga kaayuhan. Ngiliad ang resulta sa ngilad o batasan, nga nagbikil na ang managsilingan, ihangyo sa bulak nga gikahibugan, wala hatabi ug siya gibalibaran. Aron malikayan ang bikil sa uban, magbalik o bulag, itanong o isaan, pagpilupon sa bulag ang nataran, aron panibaan sa buyog o galibang-bang. Aron malikayan ang bikil sa uban, magbalik og bulak, itanong og ikaang, kung pwede lukpon sa bulag ang nataran, aron panibaan sa buyog o galibang-bang.